makabenepisyo ba sa Social Security System o SSS ang kabit sa namatay nga bana? Unsay giingon sa ato ang balaod? Under Section 8, Paragraph K sa Social Security Law, dunay gitawag og mga primary beneficiaries. In order kini. Una, ang benepisaryo asawa. Ug ang asawa, ang benepisaryo anak. Og way anak, ang benepisaryo ang legally adopted. Kung way legally adopted, ang benepisaryo ang illegitimate nga anak. Ug wa ning mao nga mga primary beneficiaries, dunay secondary beneficiary. Kinsa man ang ginikanan. Ug way ginikanan, buti pasabot way primary beneficiaries, wa po'y secondary beneficiaries. Ug kinsa to'y nabutang nga benepisaryo sa membro, pwede niyang himuong beneficiary ang kabit.